Duha ka ligis sa tabunok flyover sa Dakbayan sa Talisay nangatipak. Samtang wing van diriyo usab madisgrasya sa maong flyover ganina buntag. Ang report ni Family Dumabok. Niadtong Miyerkules nakadawat og taho ang mga traffic enforcer nga na-assign sa may tabunok flyover gikan sa mga tao human gingong nahulugan sila og mga tipaka sa semento gikan sa flyover. Nunot niini daling nitawag sa DPWH 2nd Engineering District ang pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kun si Titoda. Kagahapon gisusi nila ang nakitang pagpangliki sa maong flyover. Matod pa sa duha ka mga engineer nga mao'y nagkandak sa maong inspection nga luwas ra ang maong taytayan. Pero doon na sila paghimuon nga gamay nga rehab sa katong portion nga nang tipak ila tong ilisan og laing semento. Gipasalig sa mga engineer nga bisan sa nakitang tipak, luwas ra ang istruktura ug gitugutan gihapon ang mga dagkong truck nga makaagi sa flyover. Apan mato di tumulak nga gipasalig sa taga DPWH 2nd Engineering District nga lihukon dayon kini. Katong dunay portion didto nga natipak nga mga semento, nakita na ang kabilya. Nakita na ang kabilya. So matod pa ni Engineer Abaw nga ila tong sapawan og laing semento aron dili ma-expose ang mga kabilya. Samtang ganihang buntag, laing parte sa flyover ang nabuak. Human nga ang usa ka wing van giingong wa na migana ang brake. May na lang dalirang nabangil og nasangit sa railing sa flyover ang truck. Mong wala ray na angin, gawas lang nga nakamugna og paghuot sa mga sakyanan nga padung sa Dakbayan sa Sugbo. Uban ni Jun Solon, ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak.